Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Tana. Asa mo? Mo pauli na ko, Negoryo. Magkapauli ka na, Day Dinis. Pero dili ni mo mahimong dadon si imong pagpauli si Sidis. Dili na siya mahimong mubiya. Gikan din his mansyon. Way makapugong niya, Noy, kung gusto niya mo biya din, Kay dili sa piniriso ining bayan, Noy. Nay, Tana, mamiya na ta. Eh dili di mahimo. Noy, ayaw pagbabag sa gianan, Bi. Pagi, ami. Ikaw lagi mahimong mugawas din, Ibili na Sidis. Ioban ako si nanay. Pagi, anami. Silo ako, Day. Pero, Ay! Sidis, balik ka! Guryo ang akong bukton taon. Kasakit. Nay, buhi na gusto nanay, Noy. Di mahimo. Ako nalintian sa Orlando kung makagawas. Sa gikan din, O nga, buhi na Sidis. Buhi, Day. Nay, sakit ba mong bukton, Nay? Murag na lisya man tingalin, Unsa? Huwag yung kusa. Ikaw, Hod. Gay kag-o. Kaila ka bitaw sa atong amo, bitaw. Kung sa isulti, ana, iya kinabuhaton. Tay pa, unsay amo ni Guryo? Dili amo ni Nanay Sede si Tito Orlando, Noy. Amahan ni sa iyang mga apo. Kisaya po ba? May anak ka ba di Sidis kaya gipaangka ni Sir Orlando? Sila si Paulo o Piolo. Iya kining mga apo. Og si Tito Orlando ang ilang amahan. Mao nga tahura si nanay og ayaw sigsan sayo na las pagbira. Tarong day, uy! Sa kung pagkaunsa nga, nahimo ning apo sila si Sir Paulo og ang igsuon ini. Nagkatabang raman ni si Sidis din ni kaniadto. Og amo namo si Sir Orlando. Unsa? Bitaw, Ma'am Denise. Nay, wa ko makasabot. Kuan. Pasabta ko, Nay. Dili, kinanglan makasabot ka. Oh, Kung sa may buot ipasabot din kadili na siya mahimong mugawas pagikan din Mao nga sige na. Makabiyag ka na. Tito. Dada na si Sede sa iyang kanhing lawak, Goryo. Lakaw na mo. dali na Sidis. Agay ang akong bukton. Ayaw lang ko guruya kay sakit, ay. Oh, Nay! Nay, Guryo, hinaya lang si Nanay Sedes, Noy! Dili ko gustong mamahimong bastos. Pero, ingin lang tanaw na ikas pagkakaroon iya. You may find your way out. Nganong wa ko ni kini makita ning mga batasan nila kaniadto. Mga maayong tawo ang akong pag-ila nilang amahan ug anak. Hinungdan nga na in love ko ni Paulo. Pero karon kadako na silang kalainan. Kadaghang mga panghitabo nga karon lang nako may bawi. Pasaylo ako, Nay. Pero wala ko'y mahimo. Dili ko mahimong mamukos sa pagtani mo pauli sa amo. Gitukmod bang ko nimo? Someday, inayon ka nga. Nakabiya na rabak ko sa akong pwistos, gay. Kasapaan ko. Kasapaan ko ron. Kung may kalit ka mo abot niya, di ko makaabli yan. Di ako ba ni mo? Guryo. Dinig ka. Puta lang si Sir Orlando din kay mugawas ako. Bahala na ka din oy. Guryo tabangit ko. Pita Sidis. Naniguang lang taon sa po din Wa yun ko makabiya. O nasayo na kasi nungdan kung ano. Kuro kay ko anang atong amo.
ikaw ragi resgada kayo nga bibiya gikan dinhi kreato. Mga samtang wa pa ko mapagan, mugawas na ko nining maulawak. Balik na ko sa kong pwesto. Di ko gusto nga mo saksi sa mahimong buhato ni sir nimo. Okay? Karya! Karya! Wala patay. Niya na yun! Gawas! Oo, sir! Diya ka na sinis. Ginoo ko. Ginoo ko, tabangi ko. Ikaw ni mahibaw na ako, Diyos ko. Sir Orlando. Ingon ka na ba gyud ni Ana kagahi? Oo, ha, Seres? Buot ka na usab. Kabubiya ka ganina. Wa ka bagyo'y pagkatagam, ha, Seres? Gihubo ni mo ang imong bakos, sir. Unsaon mo ka na, sir? Abi kog bata ray mahimong bunalan sa sampot ni bagos. Lakip man di ay usab ang tiguang. Sir. Apa? Sir. Ayaw pabuta nga ako pa ang mupahapa nga ni mo, Seres. Lihok na! Sir. Oh, pagtarong, naghiwi imong sampo. Wapa ka diha sa imong hidanan. Kay dili mahimong makita kas akong anak. Ngang mga labod unyas imong kalawasan. Mahinay ato. May kusog-kusog. Dili na hinuon ko makatuog. Dili ko mahilo na nga maguna-una sa kahimtang nila ni Nanay Cedes ug ni Piolo. Ang ngayon tanga dili na ko mabalakan nila. Kay dili ko sila ikonsa. Pero dili gyud ako kalikayan. Dungagan pa nga dili na ko mahimong mobisita. Bisan unsang adlaw ni Piolo. Mubalik na ba lang ka ako syudad, no? Oh, kaon na, sir. Out mo sa sir. Gusto ka nga hungitan ta ka? Si Lola Sides? Ay, tuwa sa kusina. May gibuhat pa man tingali kadto. Mao nga ako na lamay iya gipahaton ang mga pagkaon din eh. Ano yan ako magkaon? Wala ka pagutuma, sir? Guto man lang. Unya, nganong dili ka pa mamukaon? Gilay ko. Nga, kanunay na lang ang mukhaon nga ako ng usa. O ganahan ka nga, duganan ta ka? Pero, dili bitaw mahimo, sir, kay magkasabaan niya kung daddy ni mo. Pagkaon ka naraba kay may lakaw man kuno ka mo. Kining lang. May mo ba nga mamalihog ko ni manang? Diyalan mo ka na, sir. May mo bang panihaw ni mo si Nanay Sides? Ingna nga, kunya na ko mukhaon kung wani na siya. Hala, tarong sir ba? Mulisod ba yat katuglakaw si ilula ni mo? Ha? Nga naman. Ano siya may nahitabo ni Lola? Kasakit gyud akong kalawasan nga ilihok. Gusto kong mupahuway pero dili mahimo. Kahapdos akong mga labod sa lawas. Nga agi sa pagbunal ni Sir Orlando nako sa iyang bakos gahapon pang adlaw. Sir! Sir! Ay, ang taon, oy! Ay, balik lagi na rin sa imong agi, sir! Lola. Sir! Hala! Lola! Piolo, apo, kanong ni akaman ha? Nagahi kayong ulo, manay, oy! May kanao gayod, bisan nung nagkalisod og lakaw. Napatay yun ang sir, ine. Kung makitaan nga, may kanao kinisiya. Manlakaw ra ba ni sila karon kay mga tukon og ospital? Sir, tana, sir na. Balik na ta sa agi, sir. Aga kung ta karon madali. Ay.
Kaya na akong amulakaw nga ako ra. Wah, kakaya ba oray? Kiong-kiong ka manggana. Santa! Hala, patay. Ay, sisibak ko. Hala ka, sir. Nawag na si sir, sir. Sir! Dara ko sa kusina, sir! Kain ang akong anak. Ganong! Wa si Piolo siyang lawat. Ni ara si... Yara ko, Dad. Uy, O siya mong gibuhat din ha? Ganong ni ay ka sa silot. Oh, ikaw ba ang nagdaan niya din Santa? uy, hala, wala, sir. Wala yung taon, sir. Siya ra gayon namugos ka mo kadaog, sir. Inusinti gayon ako ni Ana, sir. Ansan? Are you okay? Kinahanglan mo ito kita sa ospital. Karon yun na yun. Kay karon ipahigayon ang imong CT scan. Kung mao nga mga tuta sa ospital karon, may mo bang dadunta si Lola, Daddy? Oh, unsa? Gano? Kay daglain ang iyang lawas. Ipa-check up na to si Lola. Unsa? Di ko mo ba nimo sa ospital kung dili nimo ipa-check up si Lola, Dad? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!